Hello everyone, for today's video is magpunta ako sa bahay ni Auntie Avril kasi tumatawag siya sa akin na magpa-makeup siya dahil birthday niya. And then kasama ko yung pinsan ko, so please watch and subscribe to my YouTube channel. Awa kong agaw na butan kayo. Mukuyog siya na ako na mag-makeup rin. Akong mama is kuan siya uyap. Ay akong igagaw is nang laba. Kisay magpalaba ha. Comment down kayo kay mundawat siya og labada karon. Pwede kayo. Dayon si Maring Pimya pod dawat po siya og kanang order nga mga uyap. Then Libod. wadto meron sa kuan ay make-upan. Wadto na mi. Si Auntie Abil narsa amo ang lungsod mo ay magpagwapa kay murag kuan man niya birthday dayon na pictorial ba. So, kuy akong agaw kay aron malingaw pud siya. Nagkuan na nag-jelo ng atong birthday celebrant. Nakuha mo rin Muna kung konti to kay wala jud kay kon. Muna tong pinakagwapa nga nurse sa municipal. Nurse ba dahil ko? Midwife man ko. Ay, midwife, sorry. Midwife ito. Kung maulaw nga daan ang upit ay. Dili ko pa kay artista na karon. Ha? Artista na na. Na! Ay makakitaan na maulaw ta. Isang ni siya. Uy! Yung gwapa kay mo mga artist. Na! Sama na ay. Wala yan kung may kapit ay. Maulaw ta. Ayaw, Jud ko Mao anak na kong gift nimo nga mag-vlog ko ron para makita sa akong mga parente dara nga. Yotay! Gwapa kay Tini Abel. Di ba? Tanong sa mga upit maulaw. Tanong dito. Ay, no, dili mo na pa mo na. Anong gwapo ay mo ikuan na. Kaya, Tanong ba si nip-nip mo, nagkatawa sa Netflix. Butan mo sa Facebook, kung dito na-join na, buhay mo ka ay. ako pa. Ayaw, okay ka. Uy, hindi nga dyan, kapit itong dyan. Wala ang kuan. Tama, Isa din na dito. manali tayo. Shout out lang. Shout. Ella Kaburnay, hello. Makilay na ta ay. Hamatay mo giti. Outlet kin. Di ko ti, oy, maulaw ko ti. Ayan, so man akong makeup ha. Shout out sa itong binili. Oy, akong pamangkon. Ay, daras ti Abel, oh. Katay mo siya, eh. Wow, pretty no. Na simple ra. Hindi wag sigkuan. O, isuot sa bitanaw ko. Sige. Happy birthday, Ti Abel. Ako pamangkin o nga gwapo. Nip. Ona sila ako mga palangga diri mga silingan rami diri uy sa barangay Mukas. Sumaulaw mo ko kumukuan mo balik kay kabalo ta nga daghang kay bisita so. Di lang ta mo abanti kay nay. Oh, happy bala silver nindot. Kamay na magbisita. Kisay ka kwada ni Arens? Si Ate Kwan. Ano to? Ano na ikaw ka? Yun. Si? Ate Kwan. Oy! Uy ni kani? Bag ko man eh, bapa. Bitarong sa anak ko nagkuan bi. Tarong na ginimon eh. Saan na ito tuloy? Bakwa na to dito ani ang kuan, kitsun. Balik niya tip ba? Ay, gulaw-gulaw din ha. Mukala ka lang isuot ko. Nindot no. Nindot no. Kaya kani siya, kay anak mo niyang style. Oh, mira ba? Anak sana ba? Gali tayo, uy! Anak mo na ba? Ikot, ilaso. Ikot pa po. Ano ba? Wala, magwapa na ako sa nina, oh. Oh, ikaw. Ano pet? Ay, ano mo na siya tingnan ng style. Kani ba kani duha? Ani anak ni? Cute. Gusto cute. Dene pasa ni butang ni Ano Dene. style yan eh? Yawag ka na naman tingali na kilaso. Sa tubangan? Oh, lato na ko eh. Ha? Oh. Ano lang? So 50 na siya with serving you with thick and thin.
taas, gahi, o paglantaw sa kinatibok ang barangay Mukas. Char! Guwapa kasi Ila, oh. Hi, Ella. Si Isit Rosetta Lebot-Libot. Dapat yan. Ora, sige. Dayon. Pula. Lami pod mo advice ang ako ang gaunsay nindot gaw sa 50 years nga birthday gaunsay suoton. Na lagi gold lagi te. Gold lagi o your yellow. Hello. Nagbalik ko kay nag-inis pa imong mother. So ang litson is wala pa naabot kay giloto pa ni Uncle Ale. Uy, mga po dyan. Medyo busy jud kay sila ay. Grabe jud kay ilang. Grabe jud ilang mga preparations. Grabe jud ilang mga preparation. 50 years na siya. to the camera. Ayan. Hi. Hi. Hi channel. Welcome to my guys. Ano no? So busy jud kay sila ha. Welcome. So lindot tayo mo luto posible. HRM ka dong Benedict? Dili. Unsay mong course daw? Marine Engineering. Marine Engineering and then ningkuha po siya og HRM. Sure. Oy, dara, video ni ha. Hi, Puti Abil. Ay, alam mo ba kasi si Abil, marang si Ivana Alawi. Sure, Alawi kay sure. Ivana lagi. Hi. Hi, thank you, Jupiter. Oy, salamat mo. Ito na For bigyan hair ha. and makeup. Ayun, Ay, padre ba mga unta? Ayun, naay nagkaguol na mo. Salamat. Salamat, Pete. Uy, ni uli miss ako ang kasin ha kay maulaw biya punta mo ka unaw dili pa ready so among giadto to is make up pero niingon jud si Ti Abel na balik lang karong alas 6 sulain manggugkom na ako'y make upan nga kasal birthday or mga party dili jud ko mukaon ambot nga ni sila ngano nga ningo ha lain na ni Jupiter uy di man siya mukaon actually dili jud ko mukaog karning baboy mo jud na siya. Ayan. Tapos kami kaninang nag-make up sa birthday ni Ti Abel and then kailangan ko mag-shoutout ngayon. Big shoutout kay APS John Gravity from Davao City. Ayan, yan Dungog. Dauming Official or Antigo PH. Ayan, Kirby Kinit Kali, Hawa Kamara. And also, It's All About GM. Sila po yung mga taong always pong nanonood na once nag-a-upload ako ng videos dito sa YouTube and kailangan ko sila i-shout. Ay, sorry, nakalimutan ko yung i-shout si Elimar Lara from Cebu City and Philippine National Police. Ayan, classmate ko siya sa elementary to high school dito sa Barangay Mukas and then na-move siya sa Cebu City kasi may work na siya as a police. So thank you so much. God bless og dalaygon ang Diyos kanatong tanan.